Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Hi! Nagkita na kita. Bless ko ni mo, mama. Ay, amin ko. Unsa? Ay, may meeting kong tampungan. Guard! Mama! Mama, wa masayod si Anton nga mo apas ko niya. I don't know you. Uy! Ka-ekstrikta ko di ay niya. Nga nung may sikyo, mami doon. Imo manggong gisamok-samok ang among presidente. Girlfriend ko sa iyang anak, ni Anton. Ari lang to diri, ma'am. Niya man ang visitors area diri. Girlfriend ko sa iyang anak, ni Anton. Igo lang sa kung nagsubay sa company palisi, ma'am. Shit! Kain mo ka magkuhat sa imi? Ay, ano mo apas mo siya eh. Anton! Nade ka diha? Diya in town. Luoy ka ko. Ay, di man luoy kay maam sa gid ni ang visiting area na mo. Nga nung man kang manawag, una ka mo ani. Diin man sa di ay ka. May gipalit lang ko nga kinahanglan kay sa office. Dali na, direkta sa akong office. Nauwaw ba ako ganina, Anton? Hmm? Muamin unta ko sa kamot ni mama ni mo. Pero iya mang gilab ni. Oh, unsa? Pero ayaw lang siya sudyai si mama ni mo, ha? For sure, nakalitan lang to siya sa akong gibuhat. Pero na-hurt gid ko, oy. Ay. Ime, di na nimo mabasol si mama. Di maguna siya kayo musalig sa mga tao nga tagsaran niya makita gud. What? Oh, ma'am. Early lagi ka ni home. Early lagi ka ni home. English pa. Tagay ko alcohol, Bogart. Pagdali. Alcohol, ma'am? Ngano? Di ko bigapon ka? Hoy, nga no gunit taong naghisgot ka mag-COVID. Ay di ba? Kanya to, katong panahon sa COVID, manrapo din tag-alcohol ka ng gikan tas gawas. Labi na yung ganang makasugat ag di ta kaila. Madlok tayo. Ay, mauday hinungdan nga nung nangayo kunibog alcohol. Oh, COVID ka? Dele lagi! Sorry. Kahit bag-uni mo. Sorry, madam. Doon ako'y gikasugat ganiha. Dili na ako kaila. O naglagot pagyud ko. Uy, imagine, kuhaon unta ang akong kamot. Kay mo amin siya. Oh my God! My God, di sa mga na, ma'am? Hoy, di ba tagayon akong alcohol? Sorry. Oh, gusto pa may magilakan diha. Maglisod gid ko sa pagkalimot sa akong kahiubos. Unsa may mo gusto? Mupauli ko sa amo ug sudyaan ako sa mama sa iyang gibuhat diyan nimo. No, ayaw, uy. Tingalig mo samot lang iyang kalagot na ako. Ay. Imi, nasaksihan mo gud ni mama imong gibuhat sa kasal sa kumanghod. Gitago na mo ang tinuod nga sitwasyon sa amahan ni Sarah. Pero ikaw, miduol ka sa gawas simbahan. Sadyang mo paso na to si Sarah kauban sa iyang amahan. Gibasula naman to na ako akong gibuhat, Anton. Pero lahi na sa mama. Maglagot gay na siya. Aw, dugay ginamawa. Dadalang gud ko sa inyo. Aron maluhod ko sa tubangan ni mama nimo ug manghayo ko pa saylo. Dadun to bitaw ka dito. Pero dili pa karon. Kano sa pamandi ay may magkasuod ni mama nimo. Wa ka man gud makaila sa among inahan gud. Hinungdan nga apurado kay ka. Wa ka lang gyud makasabot sa akong gibati, Anton. Wa ka sad makasabot sa gusto na ko mahitabo. Giingnan nati ka nga na turn off si mama nimo sa kasal ni Mateo. Wa tagod nga mapasabot na ko siya ag maayo sa imong matuod nga kinaiya. Okay? Just wait, okay? Ano day ka, ma? Kay ngano man ko anak.
ngita jud ka alkohol. Ay, may COVID nga gustong mo amin ako. Doon na pa din COVID, ma? Naadi ay ka, Sarah? Nakigpanggawas magod si Mateo kauban ng among munyeka. Doon na pa din gapoy COVID ron? Ay, wa na, oy. Pero ganiha, paggawas na ako sa office, may miduol na ako aron mo amin. O gisangpit pagid kog mama. Kinsa, ma? Koan. Katong ka-live-in ni Anton? Huh? Trying hard di ay. Wa ko'y gusto niya. Daan ko nagipasidanaan si Anton nga dili niya dadon dinhi katong babayhana. Kay di gyud ko mosugot. Atribida. Makapugong ka ma kon mamugos gid si Anton. Ako ning bay. Ug way makabuot na ko kinsay akong pasudlon dinhi. Wa. Suko ka, ma? Si Bogart na akong napahungawas kalagot. Munyika, ali, gugos lula ha, unya katawi. Katawa, lula, aron di siya suko. Ay, mahayag yun kaayong mulingaw sa papa ni mo, Mateo, no? Ingay, Barbie. Hello. Uy, kanindot mo katawa sa ako nga po. Be, ang bidayon ang akong apo, be. Dali, apo. Hatag na yun, munyika ni Mama Sarah. Sige. Ato kang lola ha, day Barbie. Lo, iingo munyika ma. Bayad ko no iya katawa. Uy, sigurado. Ay, ma, gihatag ra ba ni Mateo ang iyang allowance? Iya kong gipapalit sa akong isolob sa bunyag. Ingon man sa isolob ni Inday Barbie pod. Mao ba? Ay, okay ra, oy. Asawa ka good ni Mateo. Natural nga ikay iyang intrigahan sa kwarta. Ngayang madawat sa kumpanya sa ilang amahan. Oo niya, nakapalit ka na. Oo, ma. Midali kong palit ganina, ma. Kinsa may nagbantay sa bata. Ako ma. Ako gud daw gatas munyika. Oh, good father, gyud ay si Papa Mateo, no? Inday Barbino. Ay, kanindot gyud sa bata. Mutubag na di ay ne. Ay, mayo untag musugod si Papa ni mo, Mateo, no? Nga dadun ka sa akong kwarto, bibi. Dadaan ang good, ma. Pero di ko sugot. Unya, kabaw Brad Anton ako. Ato na yun siya kwarto, mama. Di ko eh. Sige, hala. Dili ka na lang nako dadun sa akong kwarto. Hay, pagkadaw, yun sa imong Papa Mateo. Ngano sirado maning maong office ganina? Wa man ko. Dili magkaimo kining maong opisina. Dili. Information ni nga opisina. Unya ngano sirado man lagi? Kuan. Tingalig, nanlakaw sa nga kumakauban din eh. Pero, nganong himuon man ang imong isyu? Ang. Nagkita na hinuon mi sa imong inahan. Og iya kong gipasakitan. Ay, nagunahuna na sa kaana da. Mamauli na to eh. Dili ta mo ato sa inyo. Ano naman? Aron mapasabot nimo si mama nimo nga nagmahay nako sa akong gibuhat dito sa kasal. Ayaw lagi una ron. Musamot ang kasuko ni mama. Bago pagod mong nagkita gud. Unya kanusa pa man di ay may magkita ni mama. Kinsa? Ni mama god nimo. Unya na gud. Sige na, mamauli na ta. Kamin. Ma, pwedeng maistorbo ka na ko gadiyot? Oh, kamin, Sarah. Salamat, ma. Hain man ang bata. Natog. Og to Gito para ni Mateo. Nahibaw si Mateo nga moani ka sa akong kwarto. Uwa, ma. Lingkod iya.
Importante ba ang imong tuyo nako, Sarah? Importante, ma. Kinahanglan kang masayod. Unsa ka na, Sarah? Nag-abot mi si Anton sa usa ka mall. Ambot og iya bagyong gituyo nga ato mi dito magkita. Basta kay nakugang na lang ko nga iyang gigunita ng akong kamot. Gigunita ni Anton ang imong kamot? Aron ko no dili ko mulakaw kung makakita siya nako. Og nagsulti mi sa usa ka restaurant sa maong mall, ma. Wa dito magbinastos ang iyang ka-live-in? Siya raman tingaling usa. Magpalit sa kuno siya gift para sa bunyag sa among anak. Unsa may inyong gipanagsultihan? Gusto siyang magkauli ang among duha ka pagbati. Misugot ka? Musugot ka nga magkauli ang inyong relasyon? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!